okay. Ako lang sa interview nila. So, unsa man sila nga eskwelahan? Silingan ra. Mura mo ka ng intern? Okay. So, kinsa mo to'y kadang nakadungog ko doon ay ga-failed. Kamo, nakadungog ko kini siya. Sa mga bakal, klaro wa. Dito ang sama ang ga-vlog tayo. Ako niya sila, makabantay niya sila ba? So, ni Soro sa mo dire mo observe sa recording pero dito gid mo speakers jud. Okay. Oo, ganahan na sila magpa-picture nimo. Ay ayaw lang kimahalo kay ko. Kanang unsa man ninyo kanang graduate mo no? Dili pa sir. Mura naman sila kuan na gyud. Amo gud may mga kuan nato na rin sa una. Kaya monitor din sir. Ni kini yung nanagid may mga kuan ba? Kung ba na kay mura gid mo kanang mga media ba? Paangayan yan si para Rangayan sa mo ko ano? Para makasunsod sa mga area. Ito rin to. Na. Kining yung mga dagway makita niyo sa page ni Ricky Bangis Garing ha. Nya sa kuan po ni Ingrid Vertodaso no. Okay. Kuan po ni Ray Arellano. So daghan mo mga page nga karon buntaga no mag-record ta karon sa Antong Lone Ophelia na do na tay mga bisita gikan sa Siinyo. Wa kay silot wala taron. Wala. Wa tay silot karon kay do na tay bisita. Ikog ta. No, ikog ta. So, sila kalibres bangis. Si inyo mo. Yes. Murag wa lagi mo sa amo Huh? Sa inyo Graan king. inyo. Sa mo amil sa mo ba. So salamat kay guys. Iya ang tabog paniadton ni Ricky. Malakaw man sila. So kuan pa man. So para magkakita mo si mga dagway, i-follow na lang ni siya. Ricky Bangis Garing. So inyong mga kuan. Na dito ang kuan. Inyong mga dagway na diha sa. Scratch lang na yung naong. Ayaw to ang naong, inyong mga video dito, ha? So. Nanilom lagi mo picture dai. So salamat kay guys sa itong mga intern dero. Thank you Dara. sir. Bye-bye. Kagwapo Salamat ali. kayo. Ano ginuo ko? Okay. Salamat kayo. Thank you kayo sa atong kana.